Maayong buntag Pilipinas, maayong udto o maayong gabi sa planetang ako ang napuyan. Mga bayot, natulog ko ganina. Gapiyong panak mata kay gi-off man ako tanan ang light sa mo ang kwarto. Gitok-tok ko sa kumbana o gihungitan ko ani. I-share na ko ninyo kung unsay gihungit niya. Kani mga bayot, hanin ni siya. Unya ang gihungit sa akong bana, kaning balayan, tawang hani. Himabaw ra sampot, nagdaghan na ang kuan, nagdaghan ang balayan. Ang gihungit sa ako ang bana ganina, dili ning dugos. Ang kaning balayan sa liguan, putyukan, lampinig, unsa tamubuan man siguro ning dugosa. Mo yang gihungit nahibong ko gingnan ako unsa ni imong gihungit nako. Ang siya kana makaon na siya. Lantawa ang sudlanan. Tomato pa gisudlan. Pero baligyan ni siya sa mga daplin-daplin din mga bayot. Dili ni siya sa city niya gipianlit. Murag sa basar siguro ni. Naulaw pa gyud ang namaligya ni wala lang giapil ang punuan ug asa ni dapitan ning dugo sa gipuhag nila. Kay kaning magud ako ang mga kagupa diri. Everyday gina sila mukaon og hani. Basta mo kuan na sila kanang mo mata na sila. Magkuha gina sila og isa ka kutsara din ilang gihaom silang baba. Then mo inom na sila og coffee, ay na sila mo kuan, ay na sila mangita og kaugmaon. Asa tuwa ko ang gangan nga lalaki. Honey, then butangan niya og peanut. Dayon mo inom na siya, iyang kutawan po na niya og limon. Dan iyang imnon. Pero man siguro to epektong iyang inom kay himpanaw man to na mas laing kalibutan. Tulog pa akong bahandi mga bayot. Galuto ko dira og kuan galata ko draw pa sa kaning manok kay himuon ako niya og soup. Ambot umukaon ninyong mo request na puglaing kalanon mga bayot makadipo-dipo na pud anig buhat. Ang palit ani niya $15. Diri mga bayot tuko kakita og kuan kanang lampinig, tambubuan, wa gyud ako nakitaan kanunay lamok og langaw og kanang lagong. Mao gyud tawon na nakita ni Celestina diri. Pero kanang uban nga mananap nga mo supply o mo hatag og dugos wa gyud ko kakita na mga bayot. Pero abot lang kaha sa mga mountain mountain ka in English biya siya. Amot lang kapod sa mga kuan ba bukid-bukid. Basig sa mga bukid-bukid aning lugar na apoy siguro nasalaag nga mga liguan. Pero diri sa amo ang dapit mga bayot na may mga kahoy-kahoy aning kadaplinan. Wala mga bayot galing kay ang kanang mga tambubuan liguan og putyukan. Mupuyo na siya sa mga bukid, sa mga malinaw nga dapit ba. Diri saba kay mga bayot ang amo ganing silingan din Alas 4 sa kadlawon mga bayot. Giabri ang iyang garage ug nagtrabaho siya dito. Ang iyang compressor man siguro tong perting banhaa gitawon mga bayot. Naingon gitaw gadis ko gingnan ako si Harot ug istoryahin ng imuang silingan din kay sila may man sila kay kanang matulog sila tag alas 7 alas 8 sa gabi Kami mga tulog alas 4, alas 5. Nang mata na sila kami o kami kasugod og katulog. Munang cancer may aning among silingan din Dagko ba kay tiyan. Pero buyag, doktor na siya mga bayot. Dinha ko gipa kuan sa ako ang bana. Kanang doktora mo iyang gipasubay na ko ba. Ako ang brother-in-law dito gahapon o kanang shop ba sa mga pagwapa-gwapa. Kani akong brother-in-law mura manigbayi god. Ganahan ka na siya og mga cosmetic nga product kanang ipang-apply sa mga kanawungan, sa mga kapanitan. Dayon din summer na summer mga bayot ug madto ka sa gawas, mapagtong jud ka samot na pareha sa ong color nga dali ra kaayo mulubad. Kanang hinulmad ra nga color ba. Usa ko ka oras sa gawas mga bayot, mura na kog piniritong bulad. Iningon siya gamiton kuno nako ni kay patsada kuno ni og igangon ka. Para sa nawong nahibawon kog unsa, wa po ko kay balo og unsa ni paggamit gahapon mga bayot. Kay gahapon niya gihatag. Gihatagan ko niya ni mga bayot. O di ba? Nadato na niya akong ilong mga bayot dinhi mga bayot kay makatilaw na aning paaso-aso sa nawong. Sa una magpaaso-aso mi kan arang hilantan ba, magtuob. Dinhi pwede din ipaasuhan ni ato ang ilong. Anaon na siya gibutangan din niya og tubig then gibutangan niya og gamay nga ambot medisina man siguro to. Dayon og chargeable din siya mga bayot. Og malubat na i-charge ni siya. I-open da dai ni siya diri mga bayot. Automatic ni siya og mubuga og kanang aso. Tarang. Bugnaw siya mga bayot. Nya fresh sa imuang panit ba sa imong kanawungan. Mura ka og kanang
Giubo bitaw, ngay patawd si baba. Siya raw di na maulaw na ato ang talumtom din ha upatong ana atong kanawungan na naanay paaso-aso. Naporma di kog tawo karong orasa kay gitawagan ko sa ako ang kapikas sa ilo nga manggawas ko numing Karina kay mo palit mi og pampers. While galakaw mi aning kadaplinan, gitunulan ni nagbulak si Karina sa friends sa ako ang bana. Gibitbit na niya og hastang lipaya. Unya birthday day ron sa anak sa ako ang sister-in-law. Mo nang hindritso na lang mig-anhi dinhi sa ilang panimalay kay invited mi mga bayot kaon na pod. Unya pagabot na mo ready na ni mga platong hukaran mga bayot. Unya kaniya akong bahandi dire gihat tunulan og dulaan sa iyang igagaw. Gipatong-patungan na din na siya mga kalo din ha. Kay aron pasayawon. Pero wag yun na nambaling si Karina. Nalingawan ang iya ang tarotot-tarotot. Mo nang pasagdaan sa nako na siya dira nga magdula. So hi mga bayot, while busy ako ang mga kagupa dito kaon mga bayot na ako diri sa ilang storage area. Lantawa sa ako ang loyo. Naidaghang mga libro diring karaan pa na sa ako ang nawong. Duha ra din ni kabuok ning anak sa ako ang sister-in-law. Puros babaye. Kaning usa nga sa ulog sa birthday na tawhan, 16 anyos na. Dali ra kay panahon pag anin ako diri sa sayaw pato siya di pa maulaw karon wa na. Og ingnog pasayawon magpahipi na sa daplin ba. Tambong mi og birthday diri mga bayot. Tingala ko sa ako ang costume nga mura man ko og tambong og bunyag. Sus marasa pero okay ra kayo, kere ra kay ni ako mga costume kay bawion na sa ato ang ngabil nga hastang dako amrog napakan og lampinig ug tamubuan. Ana ra kasayon. Ako ang likod mga bayot napay litrato din ha sa kanhi, black and white pa ng color. Murag ang tagiya guro aning balaya mo ay mao nang mga litratuha. Mo posing-posing ang takog karyot dire pero naulaw ko kay hinsulon nga ako ang brother-in-law. Munang gapanglingi-lingi na lang ko aning kadaplinan. Nagpakaron ingnon nga na ako gipangita aning mga kilid-kilid. Unya nakadungog manggod pag ko og kanang tingog din sa ilaga. Dayon ipakita na ko ninyo mga bayot ug unsay sulod aning ilang storage room. Naaday sila wheelchair dire nga karaan na kay ni. Kaning wheelchair ko wheelchair ko ni sa ugangan sa ako ang sister-in-law kay nagsakit manguguto sa una before namatay. Basta may nahanap sa kasaligad lang tawo. Akong anak mga bayot, wag ginay kaon nahitabo ko na dawa. Gatas sa gigiinom. Ano ko'y gibutang niyang lavas din ha. Din na anay karne mga bayot Din na watermelon. Wag gina naman sin. Gadula nun siya diri Langga! Look at here! Karine! Si hi! Langga! Hi! Gadula og tubig. Kaya tubig init-init ni While nagkaon ko sa kalano ni Karina kay wala man siya hingkaon, ako'y mukaon na ni. Gahangad-hangad po day kuha ning kaatupan kaya ko ang sister-in-law na mo po og protas. Nga. Si, nagdula ko. Dula. You see No. Si hi lang be. How are you? Welcome to Mama YouTube. No, that's dirty. What is that karon? YouTube channel. You see channel. Bye-bye. Nahadlok na siya ko Naailangaw. Ipid-ipid na ko din Nagkaingon siguro siya na kung punuan kong kahoy. Kaya pareha naman may color Okay ra kayo. Okay ra ko. Si bye-bye. Wag gyud ko kagwanta mga bayot, manahingkat-kat yung kuaning ibabaw aning atop kay mo pugog panalag sa diri sa ilang protas. Kaning protasa parehag color sa akong ngabil og sa akong sanina karong mga panahon og kaning akong kuko. Pula-pula ni siya mga bayot pero ang lasa ani aslom pa ni sa kuwang nawong. Gingnan ako akong sister-in-law nganong wa ninyo ni gibaligya aron mga kwarta mo. Iya na din gisuna atong komprador. Unya ang komprador nga iya ang giadtuan wa kahibalo og pilay presyo o pilay kilo aning protasa. Hastang hangina ani nga kuwang gisakan hasta akong uban ang lupa. Bayot mo ni gitawag
Dirig mangga. Mangga sa ubos nga punuan, nga gamay kay punuan. Bitaw ay apple na siya diri. Tawa oh. Gaduyan-duyan din niya ko ang bini din Kaning duyan na gahi pa sa ko ang ulo. Miningon ako ang sister-in-law nga na ako na'y salag diri sa kukok. Paglantaw na ako, kurokotok man dahil nang nangitlog dira. Basta na'y birthday ako ang bahandi, magpamodel-model din na siya ng cake. Kay pinangga man kay nila akong bahandi dire, mo nang pasagdaan ra nila na babuskag ng kika. O diba, bisag dili iyang birthday, gabida-bida na siya dira. Wagi din na ingkaw na ng cake mga bayot, ang gikaw na kanarang icing. Wa man gani na nanumbaling ug unsa nang gipatong-patong anang kika. Kay ginahan gyud sila sa ilong sa akong anak, unahon gyud nila butang ng cream ng ilunga. Kay kaning ilunga naliwat biyan sa galigwat. Murag paluwang na hayang. Pero patsada lang ni iya kay nagwapa-gwapa ning pagkahayanga. Bitaw perte pun biyan yang lipaya nang nakaatubang anang kalanona. Ay mo ang birthday ug walay picture ay. So posing sa tadirig makaryot kay aron pon ma-display na ato ang kagwapa. Di pon magpaalakan siya kung bahandi o. Basta nginahan di pon paalakan siya hala posing gyud bahala gud og kanang apikihon. Naming pangumbira mga bayot, panahon na nga muli, kay full tank na niya mo ang mga tinae. So kay red light man na dira, magpaabot tag kanusa na siya mo green din ha. Og sunod tuig pa nang mo green din ha. O sunod tuig pa pod may ani maabot sa amo ang panimalay. Naabot na dami diri sa balay, unya hin request ni ako ang bahandi nga mukaon kuno siya og pizza. Naay gipalit nga pan sa akong ugangan ganina dito siya city, mo na lang ni akong gamon og do. Kay tapulan kayo ang inahan mga bayot, kapoy kayo magmasa, so kanira ako ang butangan og cheese. Unya pay babuan ra po na ako na siya og ham. Wa man guni na numbaling ako ang bahandi ganina sa amo ang gipangkaon, wa siya kaon og karni, ang iyang gikaon cake ra. Ako na din gipainit daan diri ang oven. Dayon human ato na ning siya gipasok diri sa ilalom aron maluto ni siya dali. Kay aron makakaon na niya ako ang binhi. Ato ra na siyang siradaan dira magpaabot tag maluto. So after 10 minutes mga bayot mo na ni porma. Nalanay na ning cheese nga gibutang nako sa ibabaw. Tulo ka buok din ako ang gigama din ha kay akong ugangan mukaon po daw. So ako na ning ibutang sa plato kay aron makakaon na sila. Diri ra nako tapuso na ko ang sitsiburitis ako ang kinabuhi karong adlaw. Salamat sa inyong paglantaw and don't forget to subscribe my YouTube channel. See you tomorrow. Bye-bye!